Manag-agaw na sikop atol sa bypass operation nga gilusad sa mga sakop sa Station 5 sa Mandawi City. Usa kanila ang napusilan sa pulis human misuway pagbuno siyang armas atol sa operasyon diha sa barangay Basak sa Maong Dakbayan. Si Chuna Carion sa report. Ang nasikop mao sila si Joseph Kabatingan, 18 anyos ug ig-agaw niini nga si Rinaldo Kabatingan, 22 anyos alias JR. Positibo silang napalitan og ginadiling drogas gamit ang 1,000 nga by bust money. Nasakmit sa kapulisan ang 4 ka pakete nga gituwang shabu ug ang 45 kalibre nga armas de fuego. Misuway pa pagbunot sa iyang armas si Joseph apan naunhan siya pagpusil sa tiil sa pulis. Na-confine na siya sa Tambalanan. Diha nang nagtransaksyon sila, nakamalay ni ang katransak nga pulis ning bunot siya sa iyang armas 45. Moto nga nakabantay pod ang backup sa among pusher buyer. Motong di para ma-neutralize siya, gipusil lang siya. Nasuta nga ang manag-agaw anaa sa drug watch list sa Station 3 ug giingong nalambigit usab ang manag-agawng Kabatingan sa pagpanulis. Apan gihimakak ni Rinaldo ang pasangil sa kapulisan. Di natin nood, ma'am. Butang-butang ra nila, ma'am. Asam de ka itong mahitabuan? Dinara ko dito sa Basak. Niya? Kanduman, natog. Niya? No, gipoka ko sa ama mo dito na. Ipalungag ko na mao to pag tataw na to gidakop ni kalit. Chona Carion, Balitang Bisdak.